Bahaw ra ko ah. Wala wala na. Ato dili ka na gunting ituslok. Oh. Dili na tipaw, dili ato bang ang tipaw. Ato bang dapat na din mo. Kanay, Sara. Oh. Oh, ay nara day nga mahong diya. Butang kog sudlanan. Oh, bangko nimo Gwen. Ay paw. Ang tita. Ay sakto ra may ako ah. Tara, sige na. O, tagad sa laki siya. Tagad. Mahaw na. Oo, oo. Mahaw, mahaw. Oh. Dato rin, butang mo. Pahigda na lang na. Ay, ikaw ra higda. Ay makita. Pahigda Dato. gani ana ra oh. Oo. Master, ha? Mga unta, guys. Sabaw mo na. Oh, sabaw. Suko man na eh. Wala ko butang tuyo. Ay sa kaartehan. Zigzig. O kamot batong. Kanira o kaning kaniyo ka kaniyo. Ha? Kani. Gira. Lingkod ya. Diri bi diri ka mo lingkod. Sa lingkod, hawa dia. Mahong. Mga unta, guys. Dagko kay tagungit pa. Ano din na siya? Next time na siya. Istorya ng mga kulungok. Dara pa mo kanon mo. Ay, bahala bulingi siya di oy. Muk. Taklog ka. Ikaw na. Dito na. Ay, paano sa kuha kay ingon si Edith ay dako kay kagungit analen. Eh? Ano ya? Dagko kayo lang inani ay no? Amahong. Sige na eh. I love amahong very much. Kuan muna. Ano pa ko oh? Sugpang kaon man. Sa may. Sa saan po mo galunok? Hila kay sa binda. Sana ay tagakwan. Wala pa yung taong gisugda na sila. Ganingon po na silang kita eskwela. Damot sa nila kay baka tulog. Katok daw. Ito kayo. Nilapaw na. Ang ito sa paagay. Ilang Ika. Ilang Kaya naman na nag-anak pa nyo, bilang ko ang tulay. Naa. Nasa agianan. Ilahang ilang kano kano pud karon ga. Ka-disco. Kita City. Ito. Kita City. Nako ko to. Ako. Gasto. Ha? Kano dako ko gasto. Ako ba kaya nagastong kano? Kanang kanang aka kuan kano? Ko ko kubre mo na. Unahan ito. Sa una. Ato pa sindi sa ato dito. Mani juice ba? Ito ko rin balay mani juice. May daw sa sagtang binda. Black buyo ug mama. Kung gisugot na daw siyang Brenda, di daw na niya mauyab. Black buyo ug mama na siyang babae. Kubre ko. Okay, walang kangkong nila. Unahan pa lamanang. Oh. Lamanang. Asaan? Los Banson, katong kasla ni Kuan. GC. Matiilap na ani po rin, tiil. Ano din ko niya? Pagkasal din siya. Tindog da, tindog. Ang nakauban yun ay ka diha? Kasal ni GC kay. Bugira ba ko GC. Pakaon na si Bito ni Obong abot man. Pagpakasal siya sa Abot nito. Ano bito? Ano oy? Yan nagpa kuan jud siyang bito. Biti. Kamig na rin. Hatag. Dala sa bito. Anang uso ko man para kamera ilang screen ba? Parang sasabi ka. O diyan palit. Ang bagay disi. Ang hasaan ng munisipyo. Hasaan ng simbahan diha ko. Unahan, ilang man ko eh. Tao dito tarong. Pag adto na mo sa saan, padulong mo dito. Ilang kuan, kuan pa. Nang manoy pa, pa wala. Padulong ilang GC pa tuo. Kana jud ko diha ilang brinda. Amo amo ta sa ilang brinda dulo man sa sasaan nga munisipyo. Sunod. Ilang brinda. Wa wa ka mutig kaon sa ilaga. Ayro. Pero, natin na. Baso be. Kuan, yun na na. Amte baso Di ba? ito, no? Di ba na baso? Opo, ano na? May makagwapa na. Hindi na ka na. Ang mga utan man na. Pag ganun, pwede mo uli-uli sa bigyan. Basta na. Ito rin yung love. Parang hindi sila. Ay, na sila na. Ako yung, sige yun ako na sila sa kupanan yun. Bakit ka? Bata. Hulman man gawin ni Badyak. Hindi mo hulman na, hindi mo ubanan. Ay, ay, pakila sa suon ba? Ama, dapit. Aon daw sila sa, ganun daw sa iligyan. Oo, ayun, padala ko. Uy, gawas. Yung asto to. Mabamba. Walog yung sila nagkuhan. So, na. Nakira ba tanong sa Badyak? Ito ang anak niya. Nakita doon niya kay may mga sayaw. Ah. Ayaw, ano dyan? Uy, kanang... Kung gigignan, ikaw, dili na sila na, di mo kuhan. Ay, Uy. pag gara-gara. Kay gidamgura ba ko, naghulman ang badak ko, nagiuli. Iko, yun ka. Ah, katong igsuon din niya. Susunod ng bae. Hindi, pakita. Abi na ko itong mga laki. Anak, igsuon badak. Kayo sayawan sa anak. Dalagan din. Dito, dito. Uy, pakita sa iya ha. Dapat na dito abis. Ayaw ka na. Kung di ko sugot pa ka, pag mag-graduation, eh, uli na. Ah, nakakita anak. Uy, kayo. Igagak din ka. Iglak na sinukuhan. Ah, tinuod na eh. Ayaw, ayaw jud niyo tagligwi. Dapat na. Ayun sa aboy. Ayun po yun, madak lang. Chay, puyo ah. Hindi ko na nakakuha sa estilo mo. Ako, api, maglaki-laki yun na. Labi na, lahing balay. Oh. Lahing kuan. Nga. Bukan. Oh, turok-tarok ka. Hindi ka ka nakaka-wait ha. Ay, kung sartan Gwen B, duha Gwen. Oh, sartan Gwen. Inom ka? Hoy, Kisha! Duha kami pinamix. Losartan na yun Gwen. Magdali, be! Dali, be! Dali, be! Duha kami pinamix. Losartan duha. Ba? Duha-duha. Oh. Kamang tawag kuan, lain ba kumungit? Padalong sa tilaok. Na, kaubod ka na ako. Kaon niya. Ano ba kaon mo? Ang sarap. Tani. Gatas ni Happy. Ngulo na kapatutoy niya. Apa ko. Wala na. Kuya, di ka kapuyo ah. Mura na, pa idong niya. Gatas. Gatas niya ape. Busog na dahil kakil siya. Hutda na. Kaya mo yun kay imong tummy hungry. Si Benipin Gapo na siya. Siguro hindi mo kasamaan din. Sige, balik tayo kang makagaba! Gabaan ako daan. Das, mo mo. Mo kasabaan. Ikaw po siya, dili ka mo laag. Kaya mo mamaalalin. At tayo na ka. Sige ka atoy lang anaros. Hey! Ano na kanaros? Ah, Ang atbang. Amo ato kato sa atbang ba? Oh. Nan nang naring. Kasi si Pinoy, tatay, tatay. Yung pa sabi, lukan kitang masyado ah. Hey! Kisa mo na, nayo ang asawa. Hindi pa ka na, nakita daw na ni Abi ni halok bata. Sa lips pa yun daw. Way basa, way asawa na ang tiwang. Ex, ex-army. Na, yun. Isod ba kayo? Nga, gara-gara, bato kalsada. Muna akong gitiksan karong inahan. Kapamang ko ilod nga pagtawag. Asa mang cellphone? Ikuha na ka, pare mong anak, di mo sing kadaog. Then dapat mabayad mo sa internet. Naan. Ano sa naibo ka dito? Nasibo ka dito. Kasi ampo man mo maigo ko diri. Okay sa naigo. Siya nag-ampo ba ko diri tita mas kung sana gi-appeal mo ampo balaw ni sige gag yaw-yaw si Bibi Magol dira. Correct. Ano? Kung di magtarong lang gid unta lagi ka siya kay kinsa lagi mong gibilinan. Wala boy mo pabilin la ini. Lord, ba yung magpabilin nyo lain? Tinuod yun. Huna-hunaan na ito. Ano nyo, ni sa pupo pa rin. Anak pa sa tibalik. Kuha man ninyo na. Kuha man ilabo. Na. Tinuod yun. Tinuod yun siya. Di. Namata. Minangulo po dyan sa akong kidlata. Kaya ngunit kawasan ko! Unang labo mo ko. Ito, wala mo sa pansin ako dito. Sulog. Pansin. Gabot lang nun ako.